Sa unang pagbasa, gipadayag kanato nga ang Jerusalem mamahimo nga adtuanan sa mga lain-laing mga tao. Adtuanan dili tungod sa iyang kamaanindot kundi dili tungod sa Dios nga mipasinati sa iyang pagka-Dios, sa iyang pagkamaluluyon, sa iyang pagkamagiyatagon o sa iyang pagkagamhanan didto sa Jerusalem. So ang Jerusalem nahimo siya nga pilgrim site. Kaniadto pa lang adunay panagna nga mga tao gikan sa nagkalain-laing mga nasod muadto sa Jerusalem tungod sa kasinatian sa presensya sa Ginoo. Tinuod nga ang Ginoo masinati nimo sa tibuok nga kalibutan. Bisan asang dapita, God is there. But there are places that God has chosen aron dito mas masinati sa mga tao ang presensya niya. Mo na karon sa ato natay mga shrines, natay mga holy places where to go. So maura man the same God nga masinati nato sa atong balay, but why we want to go to shrines? Tungod kana sa gitawag nga religious experience nga in certain places to ang Ginoo mopadayag, mopakita sa iyang kamanggihatagon o mopasinati sa iyang gugma o kaluoy. Mao na ang mga tao will identify nga ditong dapita, they experience, they encounter God. So muadto sila, bahalag layo, muadto sila tungod siya nang gitawag natong religious experience with God. Pagkatapos, dito sa Jerusalem, natukod man ang templo. So, ang templo nahimo siya nga center of identity sa mga Israelita. O ang temple, originally, ang temple nga gihimo ni Solomon was so beautifully created, beautifully built by Solomon, but unfortunately, it was burned by Nebuchadnezzar when Nebuchadnezzar attacked Jerusalem. Pagkahuman, gitukod kini ni adtong mga Israelita nga nanguli after the exile in Babylonia. Pagkatapos, ang maong templo usab nga ilang gitukod, gisunog usab under the Roman Empire. Pag-attack nila dito, gisunog usab kini, so naguba kining ila karong present temple is the third temple made. Unya karon si Jesus sa atong ebanghelyo giingon nga padulong siya ngadto sa Jerusalem. Pagkatapos muagi siya sa usa ka balangay sa Samaria. So nagpadala siya og mensahero iyang mga tinun-an apan siya diyang nahibaw-an sa mga taga Samaria nga si Jesus padulong ngadto sa Jerusalem. Wala sila mudawat kaniya. Nasuko ang duha ka mga tinun-an, si Santiago o si Juan, o mingon sila sa mandoy, pauwan mig kayo, aron ni sila mga sunog diha, mga laglag. Apan si Jesus mibadlong kaniya, o mipadayon siya paglakaw ngadto sa laing balangay. Nganong ingon niini, una atong hinumduman nga sa kaniadto aduna la may usa ka gingharian sa Israel. Apan pagkamatay ni Solomon, ang iyang sundao nga pangulo si Jeroboam o ang iyang anak nga si Rehoboam nagbulag kini kay ang sundalo nga official niya iyang giseparate, no, iyang gibulag ang napulo ka mga tribo o ang nahibilin sa anak ni Solomon duha na lang ka tribo. So sugod ni adto adunay gitawag nato nga political bickerings. Kanang dili pa nag-uyon kay ang katong pangulo sa pikas sa gitawag natong Northern Kingdom or the Kingdom of Israel led by the military commander of King Solomon. So kontra nila ang pikas. O katupong pikas kontra po nila ang pikas. So mao na nga nagkabuwag nahimong divided ang kingdom. Apan una nga nalupig sa taga-Assyria ang Kingdom of Israel ug ang nabilin mao Kingdom of Judah. Karon pagkabihag niadto sila sa laing mga nasod ug gipapauli man ang mga Israelita ngadto sa Jerusalem under the Persian dynasty ug sila ilang tukuron pag-usab ang templo.
Unya dunay mga dili maayo nga relasyon sugod pa sa sinugdanan, adunay pag-abot dito to build the temple, wala sila mutabang ang pikas tungod sa kanang gitawag na to nga political bickerings, no? Kanang politikanhong diferensya. So ang politikanong diferensya nakapugong kanila sa mga taga Samaria, nakapugong kanila sa pagtabang, sa pagtukod, pag-usab sa templo. Unya, ang Jerusalem, ang kining gitawag tong Southern Kingdom, the Kingdom of Judah, ang center Jerusalem. So di po sila ganahan managad. Dili sila managad sa pikas tungod kay kining mga tawhana, they intermarry with the pagans. So ingon sila, you are not pure. You are sinners, mga impure people. So ang taga Jerusalem, they consider themselves, we are pure. Sila, you are not clean because you intermarry with other races. So diha nagsugod, hangtod nga even in the time of Jesus, imo na siyang ma-feel nga kanang gitawag to nga politikanong panagbangi. So usa kay gayon ni ana, dunay usa ka parabol ni Jesus katong dagod Samaritan. Kaya ang pagtan-aw sa mga Hudiyo, sa mga taga Samaria, bad people. Upon in the parable of the Good Samaritan, ang hero is the Good Samaritan, the Samaritan person. So mao ni nga kanang giablihan ni Jesus, unya now Jesus going to Jerusalem attempted to go to Jerusalem passing through Samaria, one of the barangays of Samaria. But the people there, naghari gihapon sa ilang kabubuton o silang kasing-kasing, silang huna-huna, kanang panagbangi nga politikanhon. Busa wala sila musugot nga moagi si Jesus tungod kay nahibaw-an nila nga si Jesus padulong ngadto sa Jerusalem. Unya karon, imbes nga masuko si Jesus, usa may yang ingon, gibadlong niya ang iyang duha ka tinun-an nga naglagot ni ining sa likway, ining pagbalibad sa mga taga didto nga muagi si Jesus. So ingon si Jesus nga ayaw muagi kita sa lain nga balangay. So mga igsoon atong tan-awon nga si Jesus wala siya mingonto nga wala siya magpahikot sa gitawag nato nga political affiliations. Bisan tuwa siya nabilong sa Southern Kingdom, apan ang panagbangi nga politikanhon wala makapugong ni Jesus aron nga siya magpabilin nga maayong tao. Wala mapugi ang iyang pagkamaayong tao. Bisan pa man ang pikas ibalibad o wala mudawat kaniya. Ang iyang pagkamaayong tao gipakita niya diha sa wala pagsilot kanila. Ang iyang mga tinun-an di suggested, let's call fire para mga sunog, mga laglag sila. Apan ang kaayuhan, ang kaayo ni Jesus mibadlong ni ining duha ka tinun-an og miingon siya, moagi lang utas pikas nga dalan, pikas nga balangay, dito lang ta moagi padong sa Jerusalem. So mga igsoon, atong tan-awon nga ang simbahan is the body of Christ. Ang atong body, ang atong head is Jesus Christ. Wala siya magpagapos sa political affiliations, sa political bickerings. Wala siya magpagapos o wala mapugi ang iyang pagkamaayo, ang iyang pagkamagihatagon, o pagkamagiluyon, o pagkamapasayloon, tungod lamang niya ng mga political bickerings. Hinuon ang iyang pagkamaayo, iyang gipakita diha sa pagbuhat og maayo ngadto sa uban. Bisan dili kauban sa Kingdom of Judah centered in Jerusalem. Bisan og sa gisalikway sa pikas nga kingdom, wa gihapon siya muhatag og pagsilot kanila. So ingana pod nindot atong pamalandungan nga ang simbahan should not be tied up and should not be identified with political boundaries. Mo na nga sa ato sa kini nga simbahan kay National Shrine man siya, ang atong coverage ti buok Pilipinas. Mo na nga mo-cross over kita, mo-cross kita ngadto sa lain nga mga munisipyo, mo-cross kita ngadto sa lain nga mga lugar, lain nga mga syudad, we enter nganuman. This is a national shrine. Okay, national shrine siya, dili siya mahikot. Ang berin sa regla, dili mahimong limited
Dili siya mahimong limited sa scope within the 4 barangays of Lapu-Lapu. Dili po siya mahimong limited within Lapu-Lapu. Kundili, sakop niya ang tibuok Philippines. Kay national sign man eh. So, mao na nga, masses can be celebrated in somewhere in Karkar, in Cebu City, in Oslo, in ano dito, Danao, or wherever. Kung asa dapit dito, pwede sa Ulugon. Ngano di ay, ang devotion sa Birhen Sarigla must be promoted all throughout the Philippines. So mao na nga sa ato dili ta limited, unlike other parishes. Ang other parishes sa parokya, uban nga parokya, di man sila national shrine. So kung magpista sila ra diha nga lungsod. O sila ra nga nasakupan unsa nga barangay ang nasakop sa ilang parokya, sila ra diha. Ang sa ato kung magpista ta dinhi, magpista ang actually ang tibuok nga nasod ang mga tao nga nagdebosyon kang sama sa Birhen Sarigla. Mao man sa atoa ni arata dinhi ang simbahan na sa Birhen Sarigla na diri sa Lapu-Lapu, pero pagpista niya nagsaulog ang mga upunganon nga tuwa sa US, ang uban sa Zambales ug ang uban asa padapit sila na Muyo, nagsaulog gihapon sila sa pista sa Birhen tungod kay kita national shrine. So dili kita bound to follow the political boundary. Magkuros-kuros ni. Ngano di ay cover man nato ang tibuok nasod to promote the devotion of Our Lady of the Rule.